Good evening mga kandusanan. For tonight video, narito ako sa Tagboaya, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte para tingnan si Auntie Sofia. Kasi mga kandusanan, ipapaalam ko lang sa inyo mga kandusanan na si Auntie Sofia ay patay na. Naalala nyo naman mga kandusanan yung panahon na nagbablog kami dito sa Tagboaya, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte na in-interview namin si Auntie Sofia, yung babaeng nagkasakit mga kandusanan na ang pangarap niya mga kandusanan na matulungan siya mga kandusanan ni Rafi Tulfo at madala siya sa hospital. Kaya mga kandusanan, dumating talaga yung panahon na dinala siya sa hospital mga kandusanan, pero bumitaw si Auntie Sofia mga kandusanan. So ngayon mga kandusanan, wala na si Auntie Sofia, patay na siya ngayon. So narito ako ngayon sa Tagboaya, sa lugar ni Auntie Sofia. So mga kandusanan, papasukin natin ang bahay ni Auntie Sofia kasama ang team kandusanan. Ang mga team kandusanan, Kuya Loloy. Mga kandusanan, pasaylo adjud may kay si Kuya Loloy is morning asawa ni Auntie Sofia. Nga tung time nga sa Auntie Sofia nga naglisod pa itong time nga natinali siya tabang niya karon sa karon nga panahon ang team kandusanan ni ani did may kay pag gusto mo i-vlog na mo ning nga sitwasyon ng Auntie Sofia katong nga panahon nga sa Auntie Sofia nangayog tabang is nagkagubot ang tao nga walay halos nga ni appreciate sa kay Auntie Sofia atong at panahon karon nga ami karon nga para kay Auntie Sofia is mga kandusanan na isa kabuk anak mo ni yung bana mo ni si Kuya Loloy si Kuya nga bana ni Auntie Sofia mga kandusanan ayok nga kini siya kining nawala karon sa kandusanan Sofia ayok nga Muni si kandusanan Sofia nga katonggi hatagan nato relief goods gikan sa mga katawhan sa Apa-Apa Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Atong mga tao nga nagtabang kay Auntie Sofia nagpadala og relief goods para kay Auntie Sofia nga mutabang paunta na para pa-check up ni Auntie Sofia pa hospital is sa karon mga kandusanan wala gid siya. Wala siya kagwanda sa iyang sakit. Di ba sa iyang katong vlog na to sa iya na gusto siya nga ma-check up siya, Oo, no? gusto siya. Oo. Gusto, oo, tapos karon mga kandusanan mo na itabo karon. This kandusanan paki-video. So mao na ni si Auntie Sofia taguran mga kandusanan nga kanang nahitabo gyud ang iyang gihandom ato mga kandusanan na namadala siya sa ospital, pero mga kandusanan no kanang wala pud lagi kanang gikuan pud gitugot siguro sa Ginoo nga kwaon na pud si Auntie Sofia kay siguro mo nang gingon ako is ang kamatayon sa katao is mo ipagdaog, pero mo nang gingon ako miss ang kamatayon sa katao mga kandusanan maujud ang bayad para sa ibuhang kinabuhi nga hinulman. I hope nga siya is nakapangayo na po siya pasaylo para sa Diyos. Pero na kung gagkahandusanan, I hope nga sa Auntie Sofia na siya isa kabuk anak, I hope nga patabangan nato ng isa kabuk niyang anak para sa iyahang kaugmaon sa iyahang gusto nga panganduyon sa iyang kabalingan. No? Muna na niya sa mo gipangayo sa inyo ha tita, I hope nga maka-advise ka para kay Auntie Sofia. Isa advice nimo para sa mga tao. Ang akong i-advise, Kuski mong ako ng best friend si Sofia. kuski mong tingog to. Ano kayo ning lakaw naman ka, umanaw ka na sa kabilang buhay, inatunta ka, magmalipayon ka dito sa laing kalimutan. And, napunta nga, ang nabili mo din yung mga mahal sa kinabuhi, din yung kasangdaan, pinag-iba ng mga
nakatabang may gamay sa imo at may pagka nakahatag gamay nga donasyon nga bugas dilata pero Isa po ni si Tito Oray nga naghatag og kuan. O isa po siya nga nag-support kay Ate Sofia. Ini mga kandusanan kani si Tito Oray, isa po ni siya nga naghatag og kanang gamay nga tabang pero dako na to para kang Auntie Sofia ato nga mga panahon mga kandusanan. Dako po doon na siya mga tinguha mga kandusanan kaso lang isa Auntie Sofia dako siya tinguha nga matabangan sa Auntie Sofia ato nga panahon kaso lang mga kandusanan is wala siya ang nibigay kaso lang muna ko ang giingon mga kandusanan di may to hawak ang atong kinabuhi wala kong giingon nga I hope na makabalo mo kung unsa ang sitwasyon ng Auntie Sofia. No, wala na sa Auntie Sofia, katong nga panahon nga buhay pa siya na nga isyag mga something nga kanang mga support para sa inyo ha is muna kong giingon nga. Kinabuhi na to, di na to hawak. Is, gihangyo lang nako. Pero kandusan ng Gloria, okay na to no kay kanang nakuha na ginang iyang gihandom nga dala siya hospital no. Gihatag na sa iya. Gihatag na sa iya. Isa po ni siya nga nag-support kay Ate Sofia tong panahon. Atong panahon nga siya nagpa-check up sa Bongga, Agusan del Norte. Okay, kato time sa Sophia nga ato doon sa Efremary. Okay. Nag-i siya nga ganang nagpa-check up siya. Tagalan siya og resita. Ako dungutan akong asang resita. Okay. Sa resita, maingkot sa ako kandusan. Sige ikatre na to na. yung mga resita, wala ko dungutan na gani ko. Kasi may kon ani, kasi may asawa ani o bana. Katong nga panahon, kandusanan. Kasi kay bana ani. Kay bana, malino na. Mga pamilya na ha. Isa na ba anak ka kuan dito nag-assist sa iya isa raman si kuan raman Sa una to ng panahon. Di, atong karon ba? Ay karon na buhi pa ni hindi nga gani ko na Nangaisag naman tabang. Nangaisag support. O di karon kandusanan. Yung panahon nga niadto siya sa dito sa Bongga nga nangaisag support para sa inyo ha. O sa may imong reaction ato nga time. bisa suporta Oo. sige pa na ko kinsay pamilya ani Mao to siya. dari naman ko kaya ba naman ng kadusan Isa na katong nga time nga nakatabang nakatabang. Thank you very much sa inyo ha kandusanan. nakatabang na pas mo ba napas mo ba gani Napas mo? Ang usa ingon ang sa doktor. Kasi ka nang finding sa doktor. Kasi findings sa doktor Kabalo atong ka? time. may resita na Na resita is resita. may resita Resita pag abot sa Amo mo nadungog kay kuan daw nabughat, no? isa po, isa siya nabugas sa gikaon ni auntie nga panahon pero kandusanan is ikat manggid nato ni siya no di manggid siya is full videos ang nato ni siya nga buhaton pero akong gihangyo lang kay sa Auntie Sofia is purpose unta sa mga kandusanan nga tabangan ni siya nga ma-hospital, ma-check up, something ana. Kay gihangyo gid niya na nagpa-interview siya. Nahangyo siya nga moadto siya sa Rafi Tulfo. Ayop nga abot kay Rafi Tulfo. Ang iyang mga paghangyo. Oo. Mabito to yung giingon niya nga kanang naitao nga motabang nga maabot kang Rafi Tulfo kay no? Oo. Ang Rafi Tulfo gid siya. Oo. Gusto dagan to yung mga Filipino nga mga viewers nato dito nga nag-comment nga dapat nag-Tagalog daw. Oo, nami mga bashers sa atong mga panahon. Auntie Sofia, sorry Jun. Sorry. Pero nakita bisan sa kuan lang no, nakita man gid nila nga ang kuan Katong nga time, kanang katong man good nga time nga si Auntie Sofia is nagpa-interview sa moa sa kandusanan. Si Auntie Sofia, dagay mga viewers na mo nga nihangyo nganong wala daw na mo gitagalog.
Wala Kaya nga no, gibisaya manggod na mo. Kaya nga no, Bisaya, proud to Bisaya manggod amo ang interview. Kaya nga no, kami Bisaya manggod me. Ato nga panahon. Oh yes, Bisaya. Bisaya. Dapat sana. Nga mo lang, mauna amo ang giingon mga kandusanan nga ini Santa Sofia na ngayon ta nagtabang ato nga panahon nga siya maayo pa iya karon mga kandusanan nga wala na siya. Unang giingon ako sa iyo na siya isa ka bukanak. I hope nga no ato ni siyang suportaran nato para sa iyang anak na nawala, no? Para ano mag-sorry pa yung anak. Para yung anak, para magkasabi. Asa iyang anak? Parihan sabi para aton siyang istorya. Basta nagkukumpo rin siya yung kuwan kayo. Alik, dali. Laki ba eh? Siram giisa anak. Bye laki. Mga kandusanan, mauni iyang anak. Mga kandusanan, Isang anak ni Auntie Sofia. Di man makalawrid rin. Anak lang. So mga kandusanan, mga ni si Mika Kataguran. 14. 14 years old pa siya mga kandusanan. She's 14 years old. Mama ni mo. Siyempre kay. Hindi mali mo. Mama yun mo din eh. Niya. Ama ito ka na para ni. Dari ka na kan. Nara ka dari an. Yan din naman kuwangan. May ko pa rin tutuyo. Tiusay po ni si Mika sa papa po ng tuyo. Arabay daot. Kasi feelings ni mo nga, wala na imong mama. Sakit. Ano si maklaro? Sakit. O sa nga klase nga sakit pa na wala imong mama. Itong panahon nga naami diri mga kandusan. Dirito si Mika ato nga time. Oh, Dirito si. Kami na ning kamot mga kandusanan para imong mga tabangan. Ayok nga istorya sa mga viewers nato sa YouTube, sa Facebook page. Siyempre niya. Istorya ka kung si angay na to. Mga kandusanan mauni si Mika ang Mauni kanang anak ni ni Auntie Sofia nga. Isa ra gyud ni siya nga anak ni Auntie Sofia. 14. So, dili gyud kuan ang iyang sitwasyon karon mga kandusanan sa kung wala na ni iyang mama mga kandusanan. Sila na lang gyud duha sa iyang papa diri mga kandusanan. Kay nag-promise mangguta ka Auntie Sofia sa buhi pa siya nga kung may mga tabang nga moabot atog yung ihatag sa ipaabot gyud para sa Auntie Sofia. Mga kandusanan na ana magid untay mga tabang. Pohon, pero kaso lang is wala na sa Sofia. Isa unsay paabot mo sa atong mga viewers. Ipabot. Maulo na siya ni. Pasalamat ka. Pasalamat ka. Mga kandusanan, maulaw gid siya. Deligid siya na itong mga pugnan nga maulaw gid siya. Balik. Oo. Balik. Tapos mga kandusanan, maulaw magid siya nga mo istorya para sa iyang ginikanan ug sa iyang kaugalingon. Mga kandusanan, pasensya na gid mo kay ngano. Maglisod pa siya kanang istorya kay gumikan sa iyang nahitabo sa iyang kaugalingon. sa iyang mama. Sa iyang kaugalingon, sa iyang Naman siya kasulti mga kandusanan pero Di niya kanang kaistorya, di niya kay kaistorya. sakit para sa iya isulti. Ano man gud siya? Nga itong mga kandusanan na ay tabang para sa imong ha. I hope nga kanang mga tabang sa mga kandusanan nato, sa viewers nato, tagalaing nasod, ikaw, nga maka-eskwela ka, magbadayon kag eskwela, sila tabang sila. No? Magpasalamat ka sila. Sige na, magpasalamat. Sige lang okay Dili lang. siya happy kung dili naghinakit gid siya sa iyang kinakasing-kasing mga kandusanan. Inahitabo sa iyang ginikanan. Ay lang siya kuan Dili niya kay madawat. siya kakuan. Oo. Kay gumikan bata pa siya mga kandusanan. Is muna ka akong gihangon nga. Thank you very much. Thank you for watching sa kay Auntie Sofia. Mga kandusanan. Amo lang gining vlog mga kandusanan kay tungod ka nang para makita pod sa mga viewers nga kung kumusta na si Auntie Sofia. O mo ning amo gyud gituyuan og kanang vlog ni mga kandusanan. So thank you so much. Thank you for watching.